Stop. Sabi ko na stop. Hi guys, welcome back. Durian. Kilo. Kay magmukbang mig durian. Ulit-ulit. Ini? Wow. Ding. Sumundol yan. Isod sa bulsa. Kani mo ha? Kada ko man kay na. Dako nga yung gran. Hindi ko na ipakuha no dito. So ipa-try. Try na to. Kilo nila. I-try din na miss. Asa? Alin? Kato. Dito. Mo na mong imukbang challenge. Durian mukbang. Try na. Dire. Hindi naman. Ilaw ko na? Ilaw ni siya. Ilaw pa di ay. Kato lang hinog. Green ko na no? Kato lang hinog. Kailan sa ginog sir? Mabikot naman din. Ako pili. Kare. Out. Palpak. So magkuha mig isa. Kaya hilaw pa daw ito mong nakuha. Ani. Kuday lang. Hindi ti mailhan sa. Oh, hinog na niya. Bibinom ni Bim. Kuha nila kung kapigil. Sorry man. Kana. Kana yun. Nagliki naman. May puno. Dapat Sa durian na. Nang steady im kamot. Sige. Ikaw tig-video na mo. Okay. So, unsa man na yan? Ika. Baligya ba? Baligya. Nako sa SM nag-endorse ko og durian. So karon so good. Mura jadi kagbuang akin. Basta day muliki na. Basta day muliki na. Pwede na sa Ace. Hardware. Ang palit naman tayo. So magpalit mo may og kuan. Tutuunon para mo ang ikuan isudan. Pwede bilhin lang ni sila. May card sila. Oh, i-card. Yakapin mo ako ng mahigpit bago ka umalis. Slow mo. Pabalo sa to sa SM guys ha. Guys, kung magdala, nga naman pagdala o pushcart. Saan pag nagtawsoy? Saan pag kimbot? Saan pag? Kimbot. Is it hurt? Oh. Is it? Badlungon. Pabagas, tagnaw na ha. Sa itong first. Ano yung cameraman? Sige
Lagi, ang sa atong lutoon. Baki. Naudig baki. Okay. Oh, mani mo ang siya mong kuan. Amo ang bunker. Alikot. Picture mo sige ko mag-record. Lingkod lang ba? Lingkod na ba? Ano naman? Picture mo. Nag-vlog naman ko. Okay na yung cellphone. Kaya na ako gamitin picture. Na yung cellphone. Jet planes in the night sky with you, getting high in the sunrise with you, getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no, I do.